Konnichiwa minasan. O genki desu ka? Welcome sa akong advanced course niining akong channel. Hinapon tabay. Nining lisuna atong estudyan ang pseudo noun nga tori nga nagpasabot og sama sa o parehas sa nanto ka. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Pangalitan kini nga mga sentence. Mukaon siyag pamahaw sa mas naandan sa lasitis buntag. Sama sa akong hunahuna, ang Japan interesante ug alegre. Si Mr. Tanaka mihunong og inom sa mas gisulti sa iyang doktor. Niining mga sentensa, ang sama sa giekspresar sa hinapon gamit ang pseudo noun nga tori. Pasabot sa tori kay sama sa o parehas sa. Ang tori kay grammatically noun kini ug di pwede gamiton nga nag-inusara. Kasagaran, parisan kini og noun no tori. Sunod sa mga prenominal demonstrative pronouns sama sa kono og sono, kono tori og sono tori, ug ibutang pud kini paghuman sa mga verbs og verb clauses nga anaa sa plain form conjugation pag-ekspresar og sama sa nanto ka nga aksyon. Motan-aw niya tag mga ehemplo niining tuto ka klase. Ang ni sa tori ni kay pwede gamiton, pwede pudi gamiton. O kung gamiton man kay para emphasis. Og bali ang tori nga usa ka noun mahimo ngadto sa usa ka adjective inig ingon tori ni. Tutukan ta ang pirmirong kaso, noun plus tori. Tungod kay ang tori grammatically usa man ka noun, kinahanglan nato gamitan og particle no. Noun no tori. Sod sa mga sentences. Kumon kaayo ni nga paggamit sa tori. Ang sentence, ang mga detalye sama sa mosunod. Ang detalye kay shosai ug ang mosunod bali ang nakasuwat sa ubos kay kaki. Bali ang sama sa mosunod kay kaki no tori. Ug ang tibok sentence ay napon, shosai wa kaki no tori desu. Shosai wa kaki no tori desu. Mukaon siyag pamahaw sa mas naandan alas 7 buntag. Ang naandan o pirmi kay itsumo ug sa mas naandan kay itsumo no tori. Busa ang sentence napon, kare wa itsumo no tori gozen 7 ni asa gohan o tabemasu. Kare wa itsumo no tori gozen 7 ni asa gohan o tabemasu. Sa mas gisaaran, iya kong padiopon sa Lunes. Ang mosaad kay yakusoku suru. Apan ining ehempluha, gamiton ra nato ang noun part, ang yakusoku o saad. Sama sa saad kay yakusoku no tori. Ang hubad sa tibok sentence, yakusoku no tori, kare ga getsuyoubi o yasumasete kuremasu. Yakusoku no tori, kare ga getsuyoubi o yasumasete kuremasu. Ang yasumaseru kay causative form sa verb nga yasumu, mopahuway, ug ang yasumaseru kay papahuwayon, bali padiopon. Pwede nimo ma-review ang causative conjugation sa leksyon 80. Kinahanglan natong buhaton sama sa plano. Ang plano kay keikaku, ug ang sama sa plano kay keikaku no tori. Sa hinapon, watashi tachi wa keikaku no tori ni okonawa nakereba naranai. Watashi tachi wa keikaku no tori ni okonawa nakereba naranai. Ang nakereba naranai conjugation mo ekspresar og kinahanglan mo buhat og imo ning ma-review sa leksyon 63. Kung aduna kay noun og tori, pwede nimo magtangon ang particle no sa tunga-tunga. Apan ang tori lito ko na nimo isip dori, adunay inflection. Pangalitan, ang renshu o bansay-bansay, mahimong renshu dori, sama sa gibansay-bansay o sama sa gipractice. Ang sozo kay imahinasyon, ug ang sozo dori kay sama sa imahinasyon. Ang kibo kay paglaom, ug ang kibo dori kay sama sa paglaom. Kung gamitan nimo particle no, mahimo kining renshu no tori
sozo no tori ug kibo no tori. Di gyud siya moari sa takdong oras. Ang oras kay jikan ug ang sa takdong oras kay jikan dori. Ang tibok sentence, kanojo wa jikan dori ni zenzen konai. Kung di nato gamitag shortcut, pwede po tamo ingon og kanojo wa jikan no tori ni zenzen konai. Pero kung shortcut, kanojo wa jikan dori ni zenzen konai. Sa ikaduhang sitwasyon, mogamit tag demonstrative pronoun atubangan sa tori. Ang kasagaran gamiton kay ang kono og sono. Bale, kono tori og sono tori. Common kay ning ekspresyon sinapon. Mauna, uslaing pagkasulti, sama ana o ingon ana. Sa hinapon pa, sono tori des. Sono tori des. Nya mas kusgan pagyod. Maogyod na o ingon ana gyud kaayo. Sa hinapon pa, mataku sono tori des. Mataku sono tori des. Mas maay pagbuhaton na lang nimo sama ni ana. Ang pasabot sa ni ana kay ang paagi nga gihuna-hunaan atong duha. Bali sono atong gamiton ug ang sama ni ana kay sono tori. Tambag kini nga sentence. Busa sa hinapon, Kimi wa tada sono tori sureba ii no da. Kimi wa tada sono tori sureba ii no da. Ang ba-i conjugation kay tambag o gi-explicar kini unsa ang paghimo sa leksyon 62D. Gisulti nako pasiaw pero sa uwahi na tinuod. Laing pagkasulti, gisulti nako pasiaw pero sa uwahi nasama ni ana. Ang sama ni ana kay sono tori. Busa ang hubad sa sentence hinapon, joda ni ittano ga kekkyoku sono tori ni natta. Joda ni ittano ga kekkyoku sono tori ni natta. Nagpuyo ko sama ini nga empleyado sa kompanya, wa ko'y panahon bisag paglingaw-lingaw. Ang sama ini kay kono tori. Ang sentence hinapon, kono tori, kaishain seikatsu o okutte imasu kara, asobu jikan mo nai. Kono tori, kaishain seikatsu o okutte imasu kara, asobu jikan mo nai. Ang ikatulog katapusang sitwasyon kay kung mogamit tag verb o verb clause atubangan sa tori. Ang verb kinahanglan anaa sa plain form. Sama sa gisultian siya sa doktor, si Mr. Tanaka miundang og inom. Ang gisultian kay iwareta ug ang sama sa gisultian kay iwareta tori. Sa hinapon pa, Tanaka-san wa isya-san ni iwareta tori osake o yameta. Tanaka-san wa isya-san ni iwareta tori osake o yameta. Ang iwareta kay passive form sa verb you ug pasabot sa iwareta kay gisultian. Ma-review ni nimo ang passive conjugation sa leksyon 79. Sama sa akong gihuna-huna, ang Japan interesante ug alegre. Ang gihuna-huna kay omotta ug ang sama sa gihuna-huna kay omotta tori. Sa hinapon pa, omotta tori nihon wa omoshirokute tanoshii desu. Omotta tori nihon wa omoshirokute tanoshii desu. Akong buhaton sama sa akong nadesisyonan. Ang nadesisyonan kay kimeta ug ang sama sa nadesisyonan kay kimeta tori. Sa hinapon, jibun no kimeta tori ni shimasu. Pwede po kami yun og jibun ga kimeta tori ni shimasu. Sama sa akong gipangandoy, miingon siya yes kanako. Ang pangandoy kay negatta ug ang sama sa pangandoy kay negatta tori. Sa hinapon, negatta tori ni kanojo wa yes to itte kureta. Negatta tori ni kanojo wa yes to itte kureta.
Ang teikurero conjugation kay mo-ekspresar og buhat para nako og imo kining ma-review sa leksyon 69. Ang kinabuhi pirmi di mo padayon sama sa imong pagdahom. Ang pagdahom kay nozomu ug ang sama sa pagdahom kay nozomu tori. Sa hinapon, jinsei wa itsumo nozomu tori ni wa susumanai. Jinsei wa itsumo nozomu tori ni wa susumanai. So matotal ni ining lisona, ang tori usa ka pseudonoun nga pasabot sama sa o parehas sa. Di kini magamit nga mag-inusara og kasagaran parisan kini og mga nouns, bali noun no tori, pasabot sama sa noun. Parisan pod og mga pronominal demonstrative pronouns, kono tori, sono tori, sama ani, sama ana. Ug parisan pod og mga verbs ug verb clauses, pasabot sa verb tori kay sama sa verb, sama sa action sa verb. Ang tori maumao sa conjunction nga yo, nga gamiton isip yona, yoni, nga mas daghan og gamit kaysa tori. Ato niyang tukion ang yo sa leksyon 88. Ug diri na human ang atong leksyon sa tori. Salamat sa pagpaminaw ug pagtan-aw. Otskare sama desta. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw ug paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwas traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka-break time nimo, balik-balik kinigtana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otskare sama desta.